this is oxygen. I'm that. Let's go, go, go. Gana pagkulang na yung motor para nindot eh. Ngayon panindutan yung motora ba katong gold nga shock din diri ba katong mga gold nga tay piki pamusa pamusa tay kwarta ni sa maagi ng mga kwarta sabti karon na. Ay sakto huna balik namang tari dagkan siguro mamalit og manok ron. Ngawat ako manok baligya na ko bagay ano kuha na yung motor ngawat manok ron itaas ay atuon ko lang buston kaya natin yung manok apo itong manok ng buston atuon ako to. Oh no matay nindot ikining manuka ba sakto igbarog ba tari na hapit murag sakto ikini ba oh duta manuka gitu eh nabe dah duta igbarog yun say manuka okay kay good. Uy bos, ya amat, dota ka ni manok ni mo, oy. Matay mo gina ko manok nga, pirting gusto gina ko ng kay anak manok yun. Mo gyud. Nindot gini manuka gyud, pantari lagi na ni pohon. Nindot gini manuka tay. Akong ipakondisyon lagi ni kay magtari pohon na. Okay kini. Tatuod, boss nindot kay manok yun. Taas mo gina barog ba? Mahal gina palito ni, mahal gina boss. Auting, muna pinakamahal nga manok na palit nako. Bisan pagtulo ka entre, kanira manok ka. Sulod yun. Nating, sa motor kag sa dili. Presyo ni manok ka, 1 milyon. Ha? 1 milyon? Nila si mong badato bitaan makakuha kang manok nga na no? Oo, dato mo lang. Na, nakay manok nga ni. Digon gini. Isa pagpuspusa rig maso di ni madutlan. Bagtik kining manuka 1 milyon ni. Ano pinakamahal ang manok? Palangga ay ginaw ni. Tinulaan gina ligo pa. Daon ni pagsampo ni. Mahala kay na boss no? Salamat ko boss ha kay maibog ko yaning manok boss. Nyamat at di boss ba? Tay boss no? Miya kay makayani boss ay. Lagi, muna pinakamahal ang manok. Tari ni pohon 3 wins. Kanira ang gamiton. Daog giguan na sure. Ay boss no? Mo manok kay paganduyon tagad boss. Dami tayo makayani ko. Mao giting. Nya hapon man boss. So, una ko boss kay na ko tuon balay kay luag pa ko. O sige sige. Dali. Nina to, amping ha, amping. Mga boss ha, salamat kay boss. Giting. Uy, saan kay gikan? Ay, manghapon na po. Ikaw ko lang Boston lagi kay nakuyato po ba din. Ulog ulay kay luag lang ko. Hapon lang po. Atay dot, mga manok ni Boston na to. Lagme yun. Naipoy mahal kay 1 million ang isa. Kamiya kay manuka lagi. Matay, mau ba? 1 milyon yun. Mahala po manuka uy. Matay 1 milyon no. Sige, 1 milyon gina. Si Boston gayon nakuha na. Papay atuan mo lahuson na to. Ang araw makakita ka sa manok. Pero mauna ako ada kay ulungag po hapon mga Tuman ako. Ah sige. Ikaw na to ha. Ako ni balang tao ko tong giingon ng 1 milyon. Ah sige na. Matay no. 1 milyon no ka. Ako kawat ng paay. Motor ato. Yabang 1 milyon no. Tingko puas sa manok ni. Mauhi ni sting yo. Akan dito
Tuh, isa ka milyon gini gyud. Abi nuka ni. Kurtay ko ni ron. Oh no! Sa'yo, dalay mo dot. Ah, wala ni Ting. Garang lubira ko ni. Main na lang niya ba? Magutang ko to. Tunungan ako. Sige Ting, matusok ko Ting ha. Sige Ting, matusok ko Ting ha. Sige Ting, bye-bye Ting. Patay, tawa na. Tagan mag-uli. Balik ka itong manok ka ito. Gusto ko ito talaw balik. Abang sa ito. Loh! Asa kong manok? Yate, nawala kong manok. Uy, Ting! Nangani kinakadra. Aliragod! Uy, boss! Saan? Yate! Ikaw nagkuha sa manok to! Ikaw naman ito niyan ganiharlas! Ano, boss, oy? Di apa kakuha, oy? Taka, mga boss! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Isa na lang gid ka manok ang nabili na ako. Kinsa kay nagkuha ato? Ikaw yung suspek ato, Teng. Dili kay ko, boss. Ate mamatay mo ko, boss, di gyud ako. Di ko unay nimo, boss. May gubi kita, boss. Oy, boss, kaing hapon dia. Ako'y manok diri dala ba? Lah, ako man guro na nga manok. Di bosoy ka nang bandit min siyang manok ta boso. Malong gina si Mingba no? Kung ligyan mo ba kay kapoy na tulak. Nampoy ga, di lang ko ani yatag ra mo ni sa kuwari ni padilaw ko no. Utay, boss. Huwag maol na yung manok, boss. Tak guna sa adot, boss. Sulig dalagan. Dili bosoy. Kani siya, registrado gini siya. No, nay number oh. Sa iyong Mingba na registrado ni nga manok. Matay ako agid lagi ng manuka na. Ako lagi na. Bisag pangutanon ba na to ng manok? Matay tit. Kasi tagiyan ni mo tit. Ako siya. Matay ako lagi na. Bukan lagi na boss. Ako lagi ni. Nah, matay mahal kung palit ako na. Mo ganito ibaligyan ako kay kinanglan ko sa kong motor ba. Kisay mo nga mo. Boston, Boston. Dah, patay. Istorya mang manok. Patay sakpan ko ani. Matay. Hulata mo balik ko kagut lang. Ikaw ginigakawas akong manok. Dili ako busoy. Tako. Akong manok gusturya. Ikaw lagi ito gagawat. Pistot ka. Sige, terus. Ah. Ah, si nanay din. Mau giting. Uy, boss. Doon ka dire. Ara na kami ng boss sige. Ito. 1 2 3 action. Kisay mo nga mo. Boston, Boston. Cut. Ha? Ako nga nagpusturya. Ikaw lagi ito gagawat. Pistot ka. Balik ka na. Dili, darsan tadagan siya pala. Reaction. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. What's up mga bugok? So nahapunan gid mi tungod sa manok. Kay kawat niya tong manok. So shout out lang mi. Actually uyog-uyog kay hawi kayo, hawid.
siya una. Oh. Shout out ko sa Indira tong last time nakita ko sa G&B Variety Store sa Mayasaan. So, kapaminaw ka na so add po ko sa Facebook or comment lang kaya ako add nimo. Singalan mo. Singalan ay add or baka kita ka add Ronald Bunyes sa Facebook. Kita kapertian yung amigo niya. So kabalo mo asan G&B Variety Store kailan mo na kabalo mo na. Salamat an. Dot. Moreto, shoutout yapon sa tanang misuporta sa mga taga saan ug sa mga taga Prince Hypermart. Salamat kay ninyo ug sa mauban pang wala ko maili daghang salamat ug comment lang kung gusto nang shoutout na to. Daghang salamat. So shoutout din ko sa kuan sa nilang ni Bagir sa friends si Marquita, si Jason Kiso Kamingaw Sarsina, Ade Bulyas, Delfred Santiago, Perny Baguhin, Rosemary Bulo, si Chirean Tayuni, o sa Michael Barbershop dira sa Katipa nga tag 30 ra ang palot nindot yung gayo. Shoutout po ko sa amo ni Vines, ni Dean Mansueto, ug sa katong bayot nila nga idol ginako. Og nilang Kiniken Koy, Engelbert Puliran, Bray Lumantas, Jiser Abuang, si Ibon, si King ug si Winston Caprizzo, si Rijel, si Ivy Maglinte, si Chudirico Romero, Rosian Bularon, Aljon Di Bulyas, Clyde Lumantas, Jorgan Batonico, Kurt Jorgan Pagirigan, si Chloe Hinuktan, si John Beck Ate, si Lailani Masayon, Alkim Bisangre, Jimbert Aflaka, Joanna o Joanny Maisling, si Freddy Sumile, Freelin Caburnay, Mariel Ferrer Sumalpong, Levin Roy Abugan, Julie Suranyog, Rimuli Sundra, Kate Bihante, si Expedito Maisling, si ang anak si Taluyloy, o si Agnes, si Rinald Ambo, Ariel Takugdoy, J. Caliso, si John Aaron de la Cruz, usang mangod nga si Gisa, usang usawa nga si Karen, sagsuon nga si Irene Sabal, usang anak nga si Tantan, Aitan. So mora to guys. So ayaw gid mo kalimot sa pag-like, share ug subscribe sa among YouTube channel para updated ka perme. Goodbye mga bugok.